Kahit himaya ug dungog ang Ginoo. Hello mga ka-Francel, maayong buntag sa inyohang tanan. It's Monday morning na pod. Praise be Jesus and Mary. Kumusta mga ka-Francel? Kumusta inyong paggamit sa atuang salmo karon nga semana? Hopefully na angayan sa atuang mga parokyano ug naangayan pod sa siyempre kamo nga naggamit sa atuang salmo. Mga ka-Francel, ato lang ning agian gamay no before ta magadto sa tuang salmo para sa salmo nato sa October 18. Okay, agian nato ning uban nga mga comments diri ug labi na ning ato ang mga bag-o nga mga subscribers. Natay bag-ong subscribers si Ma'am Shirley Taripe. Siyempre dili mawala si Sir Lito de la Torre. Si Sir Lito de la Torre nag-comment ni sa tuwa ganina, nag-request siya salmo para sa 16, para ugma, no? Para ugma. Nag-reason na gyud kog himo. Pasensya kayo sir, di gina ko maapas kung ugma na gamiton. No? Sir Lito de la Torre, daghan kayong salamat sa kanunay nimo nga pagsunod sa ato ang salmo. Siyempre naaghapon si Sir Jimmy Meot. Si Sir Jimmy Meot, gikan ni siya sa Zamboanga, Sibugay. Daghan kayong salamat. Natay bag-o na po nga subscriber, si Ma'am Jonilyn Carnesel. Okay, si Ma'am Elma Anunat or LV Anonat. Daghan kayong salamat from Ormoc City. Daghan kayong salamat ma'am sa pag-subscribe. Bago na ito nga subscriber, si Ma'am LV Anonat. Kanunay na daw siya nga nagsunod ug nag-subscribe isang tuyo sa tuang channel. Siyempre dili mawala si Ma'am Marife Ladion. Si Ma'am Marife kada semana gini daghan kayong salamat Ma'am Marife. Ana po tay bag-o si Ma'am May Rose Juridico. Okay, nagpasalamat siya sa tuang salmo kada semana. Daghan kayong salamat Ma'am May Rose sa imuhang pag-subscribe sa tuang channel. Siyempre, si Sir Urbano Payos from Biliran. Gikan siya sa Biliran. Murag Leyte ni siyang Biliran. O naputoy bag-o gihapon si Ma'am Leovemi Larino. Daghan kayong salamat. Gikan sa Agusan, no? Davao del Norte. Ka-Francel, daghan kayong salamat sa inyuhang pagsunod kanunay sa ato ang mga daan ng mga subscribers. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod sa ato ang salmo kada semana ug daghan pong salamat sa ato ang mga bago nga subscriber. Kani nga salmo nato para na siya sa October 18. Naay nag-request sa ato og October 22. Siguro ito ang mahimuan ug si Sir Lito de la Torre nag-request po siya English para sa ato ang October 18 nga salmo, no? Ato ang paningkamutan nga mahimo ning tanan. Till next week mga ka-Francel, daghan kayong salamat sa inyuhang tanan sa pagsunod ninyo sa ato ang channel ug kanunay sa paggamit sa ato ang salmo. God bless us all. Kahit himaya ug dungog ang Ginoo. Kahit himaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit. Awiti ang Ginoo
kamong tanang kayutaan. Isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawan ang iyang katingalahang mga buhat. Nagdaig himaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ng Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Dahig himaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdahig. Hatagi ang Ginoo himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Dahig himaya ug dungog ang Ginoo. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Pangurog kamo sa iyang atubangan kamong tanang kayutaan. Ingna diha sa kanasuran ang Ginoo Hari. Nangamando siya nga matarong sa katawhan. Nagdaig himaya ug dungog ang Ginoo. Nagdaig himaya ug dungog ang Ginoo.